What's up guys? Diyan na po may karoon sa lungsod sa Ginyaw. Nagtao na po may pahab. Kami na pong tulog kauban. Okay guys, kauban. Tubuta alas 2. Ang mahab ni guys, ang mahab ni isda. Okay, yabot na guys ang spot guys. Huwag may gamay, kaya magtaot pa may sa amuang on, trapal. Si Kapten Miguan. Okay. So, humana may taon ng trapal. Itong taot, mga manaan namin. Yung mong pahabdi guys na. Mga 40 kabok. Yung kagawa ng mga napo. Okay guys, appear na ta manaan ta. Okay, bye bye. Na, paduang namin manaan. Ano ta? Wati atong paon ron. Magtagwate guys, oh, paon. Itong daanan na nire guys, oh. Tang na rin. Agay. Ano guys? Tiwa sir taon dyan guys, oh. Muhammad tutanan. Maro itong update na to. Okay. Okay guys, no, mapapaghuman na magpanaan sa mga pahab. Lungag na may daan guys, no. Mausara ang dali, ikaw man. Sa Mikis ba guys? DIY guys, oh. basa man din na. Sige, lagi na. Guys, Aliter mo. update up to niya guys, no. Manubay ta sa itong pagtaan. Okay. Karong guys, no, manubay na po miss among gitaan. Paon na to guys. Oh, dahil hilimta na ng paon. Animal. Nubay na mi guys. Tuwat ka. Huwag na ba tayo mga kuharong. Kaya sudan na ito panihapon. Sa. Persa. Kuha guys, oh. Okay. Hawan. Guys, Pastilan. pagdanan guys. Hawan. Guys, oh. Kaduha matagi na. Kabuhi, pirmiro. Di mo dyan. Guys, usambok. Matahanan. Okay. Ito sa. Sudan. Ako na. Ako na. Itong ganira ni. Okay, ito sa. Ilag. Okay guys. Kuha na ko sa Pastilan. Uy. Bigdan mo ko dyan mo. Ito mako na. Pastilan. Pasok na. Kajaw. Sige. Yeah. Mere. Ito Bangutan. Kumkuma. Kuli bang, ang gamay man. Uy, kuliray. Nyambak. Gaw. Yangan to. Buti weh. Kedua to yambak. Dito. Guys, kaduhang subay na mo. Kaduhang subay ron.
kay balik mga ano may nagluto pa may. Talong kauban na to, gauna-una gyatay. Oh, gida na hore. Ano pagtaog guys oh. Yung may rinahan guys. Ini. Ini. Sampo. Dito na ha. Gandang jacket eh. Jatuh. Mana? Hah? Agay. Mana? Ayun, gano'n. Hah? Pantat, gano'n. Pantat. Ito, babawa. Iya. Ito, kayo ada. Iya. Pantat kayo. Ayun, sulanan. Diri. Dah. Pantat guys. Bre. Satu dok. Lagi kampai. Ya guys. Susu sakit. Matay makuha ang pataka itong ganyan daw. Ikum-kum. Paningot siya pagko ito. Jangan ya. Dah sembilan. Jauh. Wala. Diyan na to. Ha? Agoy. Uy, pantat. Yay. Sabon. Sabon. Yung sabon. Huwag pagtaon guys ah. Kuha na pod. Mampung ko. Agayo. Agayo. Yeah. Tao nagtaman. Pantat. Katulo guys, kaduhang pantat guys. Isang hawan. Okay. Usa are, kada are. Masa ada kumpai. Persa. Ayo henduan dah. Ini. Lagi so. Udah. Sa tu ba. Guys na, nakakuha tag utro. Pantat. Atong pagbalik. Ito nga diyan. Duha ka pantat o usa ka hawan. Gamay na pantat. Nga? Ikaw maju ini kah? Yeah. Siap pun sa tim pala auto guys. Jamon may binisel. Nga? Nga. Mana ada? Dala, butang kamu paluon. Ya syuk ba na? Ato amo ni nga. Kuno niya da. Ko. Yeah. Lagi so, pangon na itong video ni Tangtang guys kaya marag publicita. Gamay, kinuntihan man eh. Balikog. Kaya nilang gayong. Orinti ka dyan guys oh. Ini ka dyan mga orinti gawad. Sa Gisler. Muha ni kala. long subay na maroon guys no. Mana may pangwag ka na ngaon. Subay na po na eh.
Guys. Mga awanon o brothers. Mga awanon guys. So kasaw na punta. Very good. Singgit naman ito, nagakot. Okay guys, kuha na po guys, oh. Ngon. Pantat na po guys, oh. Pirsay. Very good. Good morning guys. Uli na. Hindi na, ano na. Hapit na kabuhi. Ika nga po. Anak ra nagkabuhi na. Okay, umado naman eh. Suba ma. Okay. Yan. Mga maghum. So ka na. Tignan. Okay. Sabang. Tapos ka. Uy, Dapat dah. Asap lang. Tignan lang. dapat dah. Dah, pistilan. Tignan lang. Kami dubli. Pantat. Tignan lang. Okay. Bagduk sa nere. Ay naman. Bagduk sa. Bagduk. Hindi pa rin sa. Pwede na. Uy, pantat oh. Uy. Ayo bira. Ano? Listen na ko. Okay, pistilan. Tulumbok. Bigyan mo. Ako na. Uy, pa na isa. Dapat ta. Tulumbok kasi. Yan. Apa? Okay. Pantat pod. Pantat. Mako po na. Pantat. Mako po na. Stilan. Mako po na. Pantat. Ay, tignan yan. Okay. Yeah. Tignan na naman. Gara. Basta. Yeah. Ay, kabuhi na. Yung kata ng video kay maglisod ta. Ito guys. Malion tayong awan. Aw. Pamili binso na. Gasi man. Gracia. Tulumbukan. Ano sa kit man ano ayun to guys, seringahan. Ikuntot na eh. Tubig eh. Tubigan dito ng hangkod. Luglikod. Anak ko maki gawa. Maki. Ulah pun mungkin eh. Tumuan. Na? Na ba? Ayo, yun na. Kuha ragyod. Nakuha ragyod siya. Pantat. Ingon. Udah po diri na. Udah po diri na. Yeah. Yeah. Kumuta daan. Okay, maglisod ta. Yeah. Yeah. Pirsa. Pirsa ka, dolor.
pinaparifikas. Diyan na, tara. Tara. Tara, kuha ka. Pantat. Nabar ito ta, usog-usog ya. Persilan. Dili na, pantat ta. Maka. May po. Yan, bigyan ko na ko kuha ba. Yeah. Tara guys. Lang guys. Kisik-kisem, parekoy. Ito na. Hindi mo lugpot na. Okay. Okay. Kuha natin yung binso. Lo nga rin. Tapos ito. Ito nga. Ito. Lagi surte. 5. Ay, hawanan. Bukan. Ano taring dool. Buba ang dugang pula-pula. Lemak. Ha? Pirsa. Guys, hinay dolor. Awan? Agoy pentak. Agoy, Agoy, awanan brothers, awanan. Yeah. Ikaw may vlogger ya. Tablag-lagon. Susunod ng vlogger. Lang, pantat lang. Problema. Gih. Pentak brothers. Padjok ng tinag ano. Gini hara magtelikod ato gawa. Kaneder. Munang ibilin yun ang mitiri. Ikaw ano kung mitiri ka to? Dawihan ba? Sinaw. Awan po. Usa guys. Bilin. Kangit-ngit yung kagabion. Unsi nas gabi oh. Dayon yung punta sa itong kinabuhi. Wing. Ano o bakterya. Ano bakterya na? Kuha ang bakterya ilahan na mo. Nandiyan mo, hindi ako na. Mo. Ni wate ay undul ba. Wala bujuk ka. Ha? Bujuk ka wala. Hindi. Nandiyan na ka. Video ka mo dire. Ano dire? Nandiyan mo. Hindi mo na ka na ni May isa guys. Pantat. Tilapia. Maling mong ilol kaniya ba? Tilapia guys oh. Na. Na guys oh, tilapia guys. Tilapia. Na lahir barog atong ikaon to kaniya. Buntog na tilapia ni kuan ba na? Ano ni? Kataan ba tilapia? Panta. Oh. Kantaan. Kawawat eh. Ini ko spikas.